Gidagsa sa katauhan ang mga beach resorts sa Upol, Misamis Oriental atol sa Domingo sa paggabanhaw kagahapon. Sa nato ang detalye nini pinagi sa live report ni Clyde Makaskas. Clyde. Sara, wala nakababag sa mga nangaligo ang kadaghan sa tao nga midalikat sa kadagatan sa Upol, ingon man ang kainit sa panahon. Daw nahimo nga kabahin sa selebrasyon sa Domingo sa pagkabanhaw o Easter Sunday ang mga ligo ug dagat human sa misa. Busa ang dagat sa Upol, Misamis Oriental. Dagsa sa daghang mga tao nga nangaligo sa dagat, sama sa pamilya Amado nga nagdala pagbaon nga gisaluhan sa ilang tibuok pamilya. Akong mama, akong bayaw, akong asawa, akong mga igsoon, akong mga kasin, compound, pamilya. Mao na kini ang ilang naandan nga maligo og dagat pagkahuman sa Semana Santa. Susama sabang rason sa pamilya Admirol, kansang nisabay sa dasok sa panon sa katawhan nga mga ligo og dagat sa Upol. Pag abot sa mahal nga adlaw, paghuman, maglipay-lipay. Sanglit daghan ng tao, alerto ang mga emergency responder aron malikayan nga adunay mawala o malumos ilabi na sa dagsa sa mga tao. Ang ilang gamit pang rescue, andam sa ilang tent ug maaktibong nagbantay sa palibot. Standby atong mga ambulance, no? We coordinate also with the Opol Rescue na sila ay IMT, with the PDR also, and other lifeguard or coast guard nga magbantay. Dugang pa sa Red Cross nga doon na sila narespondihan ng mga nataptan og jellyfish stings. Hinoon, dali ra nila kining nalapatan og first aid. 4, 5, 6 ka jellyfish ang kuan. Natay incident karon sa ano. I don't know sa urban area dito, but there is a Marvilla atong ginabantayan na jellyfish stings, no? Generally peaceful ang assessment sa kapulisan sa tibok pagbalaan sa Semana Santa sa Upol, Misamis Oriental. Sara? Okay, happy Easter sa ato mga kapuso diya sa Northern Mindanao ug syempre kaninyo, Clyde. Daghang salamat, Clyde Makaskas.